Patay ang usa ka tricycle driver samtang duha ang samdan. Human nadaro sa usa ka jeep ang usa ka tricycle sa Pulumulok South, Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video makita nga gitapukan sa mga tao ang usa ka jeep nga napasok sa usa ka kanal nga anaa sa daplin sa National Highway sa Barangay Cannery, Pulumulok South, Cotabato pasado alas 6 sa buntag adlawng Miyerkules. Gidaro sab sa maong jeep ang usa ka tricycle. Gani, duguan ang maong driver sa tricycle nga gilayong girescue sa mga responder. Lakip sab sa girescue ang 50 anyos nga driver sa maong jeep ug ang 41 anyos nga babaeng pasahero. Human makaangkon og samad sa lawas, pulos kini taga Alabel, Sarangani. Apan paglabay sa pipila ka adlaw sa ospital, nakabsan sa iyang kinabuhi ang driver sa tricycle gumikan sa grabing samad sa lawas. Nag-edad kini og 38 anyos og residente sa barangay Bagsaysay sa maong lungsod. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong ang jeep sa Tupi, South Cotabato diyang nawad-an og kontrol ang driver. Miluksok kini sa maong jeep ug gidaro niini ang nakaparadang tricycle. Dahil wala nang nagmaniobra doon sa jeep, dumiretso doon sa kanal. At doon sa pag-diretso niya sa kanal, nahagip niya ang isang nakapark na tricycle. Tambag sa kapulisan sa mga driver sa mga sakyanan nga batasanon ang pag-check sa kondisyon sa mga sakyanan una magbiyahe. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.